Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Higala, daghang salamat sa imong pagsunod o nalipay ko nga ikaw nagpadayon hangtod nga matapos gyud kita sa atong pagpanaguban sa atong pagtuon. O hinaot ko nga padayon ka nga nakabaton sa mga espirituhanon nga mga madawat nimo ang mga espirituhanon nga katuyuan sa imong pagtuon niining atong panaguban. O hinaot sad ko nga nakas may panglawas karon o andam gyud nga tapuson kining atong pagpanaghisgot sa pagtuon sa sulat ni San Pablo. Niya kita karon sa ang kabug-at pagayon sa sala sa mga Israelita mao nga ang Dios dako ug kaluoy kanila kaysa ubang mga katawhan. Atong basahon maigsoon ang Roma 10:4 ngadto sa 8 matud pa. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod aron ang mga tawo himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Mao kini ang gisulat ni Moises bahin sa pagkamatarong sa tawo pinaagi sa pagtuman sa balaod. Babuhi ang tawo pinaagi sa balaod. Apan mao kini ang giingon hitungod sa pagkamatarong sa tawo pinaagi sa pagtuo. Ayaw pag-ingon sa imong kagalingon kinsay mosaka sa langit. Sa ato pa pagkanaog kang Kristo. Ayaw usab pag-ingon kinsay manaog sa hadis. Sa ato pa pagkuha kang Kristo gikan sa mga patay. Ang giingon mao duol kaninyo ang mensahe sa Dios. Anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Gipamatud-an ni Pablo nga ang katuyuan sa balaod mao si Kristo Jesus kay siya mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi moaging diha kaniya mabasa sa Juan 14:6. Hingpit nga natuman ni Kristo ang tanang kasuguan sa balaod sa tanang detalye ug siya buhing ihimplo nga angayan sundon. Pusa kon atong ikumpara atong kagalingon kaniya makita ang atong pagkahugaw. Hudyo o Kristohanon walay pili kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios kay ang tanan nakulangan sa gugma ug sa kamatuoran. Makita kana sa Levitico 18:5, Roma 3:23. Sa sawang panahon si Jesus nagpasiguli sa tibuok kalibutan ngadto sa balaang Dios pinagi sa iyang kamatayon. Ato kanang makita sa 2 Corinto 5:18 bayon sa 21. Gituman ni Kristo ang kasuguan sa balaod busa siya ang atong bag-ong balaod. Diha kaniya ato makaplagan ang balaod sa grasya. Sugod sa iyang kamatayon hatagan kita og bag-ong katungod nga moangkon na sa libre nga kaluwasan pinagi sa grasya aron madawat nato ang kinabuhing dayon. Busa ang atong pagtuo mao nga si Kristo ang naghatag nato og pagkamatarong sumala sa Isias 45:24, Jeremias 23:6 ug Jeremias 33:16. Og si kinsa kadtong moduol kaniya dili niya isalikway ug dili na hinukman. Ang Ginoo miingon diha sa balaod ni Moises, siya nga nagtuman sa akong kasuguan makabaton sa kinabuhi apan walay makatuman sa balaod gawas lamang pinaagi sa atong Ginoong Hesus. Mao nga walay kinabuhi nga mulungtad pinagi sa iyang kaugalingon. Kini ang hinungdan ngano ang mga Hudyo na ninguha pinagi sa ilang pag-ampo, pagserbisyo, pagpuasa o sa ilang pagwalingon paningkamot nga moabot no ang Mesiyas aron luwason sila gikan sa kasugo sa Dios. Apan sa laing bahin dili nila gustong mamati, dili muduol sa tinuod nga Mesiyas kinsa nag-andam ug nanao gikan sa langit. Ang pagkamatarong pinagi sa pagtuo wala magkinahanglan sa bag-ong Kristo nga manao gikan sa langit. Ni bag-ong Kristo nga mabanhaw sa patay kay si Kristo bianhi alang kanato ug nabanhaw sa mga patay ug ang pulong sa kinabuhi miabot sa kadaghanan. Ang ebanghelyo nga giwali puno sa awtoridad ni Kristo. Kinsa katong mamati ug bituo niini makadawat sa panalangin sa maayong balita sulod sa ilang kasing-kasing. Ug kinsa katong musugid makakaplag niini sa ilang mga baba. Mao nga makaingon ta igsoon padunahan man o mapobre man di na to mahibalaan nga angay lamang
mubahin ngadto sa uban niining maong espirituhanong pagkaon, kay nagtuo sila sa kaugalingon nga halangdon ug dili matarog, samtang ang kamatuoran sila ang mortal ug patay sa kasalanan ug kasaypanan. Mao ni tinuod ng igsoon no, nga ang mga tao nga nagtuong nga adunahan sila sa pagkamatarong, di na sila magkinahanglan sa Dios apan kadtong pobre sa pagkamatarong nagdawat sa gihatag sa Ginoo nga pagkamatarong pinagi sa atong Ginoong Kristo. Pag-ampo ta igsoon, o langitong Amahan, gisimba kanamo tungod sa imong pagpadala sa imong anak aron mutuman sa imong balaod, aron magtangon ang kasalanan sa kalibutan ug luwason kami. Tungod sa iyang pagluwas sa tibuok kalibutan pinagi sa kamatayon sa krus, aron dili na kami mahinukman, si Jesus ang mitapos sa panahon sa balaod ug dadala kanamo ngadto sa panahon sa grasya. Amen. Dunay mga pangutana, unsa ipasabot sa panultihon ni Pablo si Kristo ang katapusan sa balaod. Kaduhang pangutana, nganong gipaabot sa mga Hudyo ang pag-abot sa ilang Mesiyas. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Adunay kaayuhan, o Diyos kanimo lamang, ako magasali, o Jesus. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.